Today is Saturday, November 28. 2 days na lamang guys, mag-December. Grabing mingawa. Makahilak danig tagok guys. Start pa sa March until now, November, di pa dyan ni allowed mo mugawas. Grabe, kami na dyan hilak guys. Hindi. Pinamingawan na dyan kadyo. Pero kay man ko guys nga, naabot man siguro panahon nga mauli na dyan ko sa mga huwag na naman gamay guys, makatigom mapuna naghang tinigom, mauli na ko. Kaya ra na dyan mingawag hang anak, ug motawag ko. Mingo na sa mama. Mama, uli na ma. Diyan. Ako. Basta mingog hang anak. Nga, mama, uli na ma. Marajag. Hiwaan naghang kasing-kasing. Nga. Ang anak, gimingaw na po na. Parehami ako, gimingaw na po ko niya. Labi na po sa hang. Di na sa hang anak, hang inahan. Ang pamilya dito. Kina, mingawan. Diyan ako. Antos-antos lang kay gamay pa hang tinigong nga mamiso. Diyan. Siguro guys, ug mapunan-punan naghang tigom. Uli na ko sa mga guys. Kay grabe, arang mingawan na diyan sa nahitabo karon nga naay COVID. Murag nasakit ko, murag na ako'y kuan ba, na ako'y anxiety disorder, nagagabi, di ko katulog, di ko mainom og pampatulog. Diya. Makahilak lagi ko sa hay nga. Tanay tabo. Uli man ta ako dias kuan, Ugos. Diya. Mamalagi itong nagka-COVID. Ako madadyon. So arang mingawan na gadjud guys ang pamilya. Diya. Siguro, kaloy antas Ginoo basin day mawala ni COVID. Basin kung mawala si COVID guys, diya kuan bakasyon ko sa mga guys kaya aral lagi mingawa, mura naghalos makabuang dari lugar. Jadi pa jud mi alad mo gawas. Arang mingawa. Diya guys karon di ay magluto day ko kuan among breakfast. Mao ni hang lutoon. Diya guys. Magluto sa day ko guys ang among breakfast. Diya, mao ra day to ni share day ko magamay about sa akong life ba.